masuko. Ang ilang mga baba bisan unsa ray giyama-yama, imbis kita na ning kamot ilahi nung untang iduot. Kay masuko gid na sila kung muasen suta. Lisod ning Pilipino, daghang chismos at chismoso, hilabtan ng kaayo. Kung unsa man ang diskarte nimo, wala ra ba sila'y amot sa ato ang mga naabot. Kung masuya man aw suya lang, lalapad ra ng agtang. Ay buot amo ang kwarta ni, ug kami na ning kamot ani. Kung gastuhon man namo ni, wala na kay pake. Hala, imbis hapit na unta ko mo dato, ako ang nalang gi-cancel kay sila masuko. Kay ubos ra ila ang panglantaw nato, hadlok silang malabwan piling ra pa dato. Hala, imbis hapit na unta ko mo dato, ako ang nalang gi-cancel kay sila masuko. Kay ubos ra ila ang paglantaw nato, piling ra ba dato. Ang amo ang silingan, kita lang yun ang bantayan. Bisan pag sa Facebook man, liba kung yun ta o taman-taman. Nya kung mag-post lang ganita sa achievements nga nakuha, gatuyok-tuyok na ilang mata, ang baba gayam pa. Di ta pwede mo dato, kay ang silingan masuko. Ang ilang mga baba bisan unsa ray giyama-yama, imbis kita na ning kamot ilahi nung untang iduot. Kay masuko gid na sila kung muasen suta. Ay buot amo ang kwarta ni, ug kami na ning kamot ani. Kung gastuhon man namo ni, wala na kay pake.